guys, tara guys. Tara guys, drone guys. Wala, ninduta kayo dito. Sininduta guys. Ang ilang gamit guys. Split na sa akin guys. Para ninduta ka naman guys. Ninduta guys. Ang ilang gamit guys. Ang drone. Split sa akin. Split sa akin sa dual guys. Dual yung sa akin guys. Kita wala. Guys, so hinduta kayo dyan, oh. Ako dyan, wala yan, hindut kayo. Bato kayo lang drone, oh. Hinduta ka naman, eh. Nagduha kayo dyan. Hindi dyan, guys, hindi dyan, guys.